Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Usab kanimo. Happy Pista ninyong tanan. Namoy hikay sa inyo. Bantay gari mo mga ona. Bitaw mga igsoon, dako kay ni datong kalipay nga nakasaulog na ta og napo kakasumaran, nakatuigan sa atong pagkaparokya dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Salamat pud ta sa suporta sa atong LGUs ni arong atong talahorong mayor o kuyog siyang mga council o ang atong mga 5 ka barangay kapitan nga kuyog sad sa ilang mga council ni asad sa pagsuporta gid nato kanunay ug ang tanan natong kaigsuonan territorial ug online nga mga parishioners. Salamat kay sa inyong mga suporta. Magdungan tag pasalamat sa Ginoo kuyog ni San Vicente Ferrer niining dakong kalipay. Kining tanan bunga ni sa kabanhawan ni Kristo nga gisaulog sab nato karon ang ika-3rd Sunday sa atong Easter season. O karon sang adlaw gisaulog sad sa simbahan ang pista ni Saint Catherine of Siena, contemporary sad ni sa atong patron nga si San Vicente Ferrer, o nagdungan sila atubang sa kontrobersiya sa simbahan or krisis sa simbahan ni atong ilang panahon, mga 14th century AD. So, modelo sila sa paningkamot nga magkahiusa tang tanan. Mauna ang ato sang tema karon, San Vicente Ferrer, tinubdan sa kahiusahan o kalambuan sa simbahan. Busa iampo nato ng atong kinabuhi, mulambo o mapaambit ngadto sa uban. Salamat sa ato mga kaparian nga ningkuyog nato karon dinhi sa pagpasalamat. Pista sa deron sa Tayod kang St. Joseph, pwede rasad mo mutabok dito human dinhi. Ay basin sag sila dito mutabok sa to dinhi, exchange places. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, nga nagpasidungog kang San Vicente nga pari sa pagka magwawali sa Ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Naligon ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni anak higayon, miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida.
Didto gikahibalag niya si Enias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Enias, giayo ka ni Hesukristo. Busa, bangon o gipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Enias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hupe, dihay usa ka babay nga ginganlag Tabita nga usa ka magtotoo. Sa Griego ang iyang ngalan Dorcas nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Niadtong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hupe dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Hupe nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Hupe sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya, gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang minatay, Tabita, bangon. Ug gibuka sa babay ang iyang mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babay ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibok Hupe ang balita, mahitungod niini ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tungod sa tanang mga kayuhan nga iyang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon diha sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Unsaon ko pagbalo sa
Ako imong sulugoon. Ako imong sulugoon ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong gihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan nga iyang gihimo kanako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sayang mga tinuna nakadungog niini og miingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang ginikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sayang mga tinunan mibiya o wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan, og kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo kinsa may among kapaingnan. Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan ang niduol nako sukad sa akong pagka-ordin pagkapari. Mga 18 na katuig ang milabay. Daghan na kaayo ang niduol nako tungod sa problema, labi na gyud mga asawa na problema sa mga bana. Din ako no sila kasabot.
sa ilang bana. Pader din ajud ko kasabot sa akong bana. Nga ako yung sagarang tambag, ayaw sabta. Kay ma-stress ka. Muna ang mga Hudiyo, din aman sila kasabot ni Kristo, nya ila mang yung sabton na stress na miya. Na miya. Muna ayaw sabta. Unsaon man? Kanang bana ba nga di nakakasabot or ibong asawa di na nimo masabtan nga sa una lambing kayo karon yaw-yawan na kay istanan. Sa una humot kayo karon baho na. Di kasabot. Anong di na siya manutbras, di na siya kay maligo, di nakakasabot. Ana. Ayaw na lang nagsabta. Unsaon man? Pagin mo itubag. Ang ako yung sagarang itubag, ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Kana, ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Unsaon man nimo pagdawat? Nga ako gid ning bana. Ako ning asawa. Yaw-yawan na. Ako ning bana purti ng bisyosuha. Ako ning bana ubay-ubay ng gipaanakan. Ana, dawata. Nya inigdawat na nimo unsa may ikaduha? Gamita ang pulong sa Ginoo. Ang imong pagdawat bunga binasi sa pulong sa Ginoo. Kung angay pasayloon, matod pa ni Kristo, pasayloag kapituan kapito. Nya kung manapat gyud, manamparos ang pulong ni Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kung ang imong mga butang kay musuyop naman imong bana, pangawato na imong butang, ipamaligya na hastang imong gamayng kinitaan, kuhao na og di ihatag, kulatahon pa ka. Dawata gyapon ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung dunay mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Ana. Nya mosunod mo ana dili. Tubag. Si San Vicente Ferrer, iyan ang gisunod. Si San Pedro, diri sa atong unang pagbasa, sa atong ebanghelyo, sa 12 kabuok apostoles nga nahibilin, human manlakaw tong mga followers ni Jesus, si Peter, si Pedro, maura gyud niingon, asa man mi padong, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Duna na sa ipipila na kong kaila, nga nahibaw gyud ko giunsa pagtorture sa bana, pero wa gyud mobuwag. Nya ako day siyang gipangutana, nganong wa man ka mobuwag nga puno man islagom imong naong, hasta imong bukton nya, mao naman ka nagibuhat sa imong bana, sud nas mga dul-anas 30 ka tuig. Sa iyang tubag, bawo mo gunsa? Wa ko'y trabaho pa der, na aming mga bata, asa man ko padong. Unsaon ako pagbuhi ang mga bata, bahala na lang mabunog ko, basta makakaon lang mi, kay ang nagtrabaho ang ako mang bana. Kani di ay bitawng panghuna-huna nga, wa na ko'y kapaingnan. Unsaon? Makapahimo natong ligon batok sa mga pagsulay. Tanawan ang dunay kapaingnan, ang asawa maing pagkabutang, nindot og trabaho, ang bana may isang pagkabutang, inigtamparos anas bana, moingon gid ang asawa, kinsa ka mo tamparos na kung buanga ka? Mabuhi ko kung wa kang yawa ka. Amo na, divorce dayo. Wa ko magsalig nimo. Mabuhi ko wa ka. Nya ingnon ko nimo ani, oy, dagko na tang nagkita. Pinangga ko sa amo, iniguli nga to, moingon sa dentong ginikanan, day, wag gyud ka namo patugdonig lamok sa una, bisan langaw patio na namog mutugdo nimo, kanang animal, human mutugdo nimo, tamparuson pa gyud ka.
Pati yung tanang gatugdon-tugdon ni mo diha. Nga? Mo na itong style? Kagawa mo? Niyahay man yung sundo na na. Katong pamaagi atong asawa nga asa man ko padong o katong ingon nga mabuhi ra ko wa kang panuwaya ka. Asa mo ana? Ato mo atong mabuhi ra ko. Wa man day mo'y klaro. Kung makasulti ta na ngadto sa tao nga gamay ra jud kayog abilidad sa paghatag nato og kinabuhi, labaw pa untatang masaligong musulti ni ana nga di gyud ko mubiya sa Ginoo kay siya na gyud mismo mo inideklarar ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. Siya ni claim ana. Unya wa gitay laing kapasanginlan sa tanang nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi, gagmay og dagko, way laing kapasanginlan og way laing hinungdan ang Ginoo mismo. Nya labaw sa tanan kining ginuhua nahigugma nato gani iyang halad ang iyang lawas og dugo para nato. Siya'y naghimo ana. Mao na ang mosunod sa Ginoo di gyud magmahay. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa Ginoo be? Taas ang kamot. O puro giday mo mga yawan noon. O basig nakalitan lang mo. Ako kusbon ha, ang mosunod sa Ginoo di gyud magmahay. Sige, kinsa dinhi ang gustong mosunod sa Ginoo? Taas ang kamot. Ang di mo sunod, ang di mo pataas, gasunod sa yawa ha, automatic. Maayo ang tanang choir ganiha ra gid silang isa. Believe jud kay kuaning choir na to. Jutay ra ani ang yawanon. Nasa noy mapili pag yun. Si San Pedro misunod ni Jesus. Iyang gipamatud-an ang iyang deklarasyon nga niingon siya, asa man mi padong anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing way katapusan. Pagkawagtang na ni Kristo sa unang pagbasa, gihisgutan dire nga si San Pedro makabuhi nagpatay, makaayo og mga masakiton. Mura na sad siyag si Kristo. Ang mga tao magpangita niya. Daghan kay mga tao mangita niya adto-adto siyag laing lugar kay ngano man makaayo siyag patay, makaayo siyag masakiton ang bakol katon si nga nato Inias, oy sus nakalakaw galukso-luksoy, si Tabita nga namatay iglulubong na, oy nilingkod. No. Nganong wa man mumutuo? Tistigirog adtos bahak. Pabango na tong tanang patay dito. Kaya nituo kas Ginoo. Posible ba dili? Posible. Depende sa Ginoo ihatag niya. Pero ang importante tuo Ginoo, di jud ka magmahay. Ngano man ang espiritu pasabot ana the power of God anha na nato. Og ang kinabuhi ang pasabot ana the life of God. Unsa may kinabuhi is Ginoo didto sa langit nga gitawag og eternal life, gitawag sa na siyag eternal happiness. Life gani ang hisgutan in relation to God, it means happiness. Mobita na ka na mga taong di malipayon, maghikog kay wa nay meaning ilang life. Karon ra ba kunong panahona sa survey, misaka og maayo ang rate sa suicide. Labaw ng misakag maayo ang percentage sa kaning or ang rate sa depression. Lingi ay mong tupad. Ing nakumusta imong life. Or nindot sa tingi pangutanon, napakay life. Ang kuya, iniglingi ni mo ba, lalaki, unya bingon na siya, you are my life. Og tanaw ni mo, madadasad, ingnasad, same to you. Tanawa, di ba, milagruhan day mong San Vicente. Magkaminyo ay dayon mo next month or next year.
Nya after 5 years maingon ka, wa na ko kasabot aning banaha. Nya mahinomdom nimo sa kong giwali nga ayaw sabta dawata. Pag-abot nako dinhi, daghan sa kog wa masabti. Wa ko kasabot. Sa ako sa pagkapari, daghan sang panahon nga wa ko kasabot. Nganong nagpari gyud ko nga minyoono naman ta ko sa una. Anya nga wa na ko basabti kaysa pag first year na ko sa pagkapari, na in love man ko sa kababay. Adtong panahon na I was 41 years old, ang babae 18 years old. Nya magsige man gid siya text nako nga ikaw na talaga. Nga Tagalog mo sa to, ikaw na talaga. No, nang sige na lang sa kog kanta og bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Iabot yung atog mga 3 months nga hilak-hilak, agas akong luha. Ning ano man Lord, nga imo pa man jud kong gipabiya adtong ako daw tang minyuanan nga uyab, haron lang jud ko mapari. Anya karon torturon ko nimo emotionally. Kung kanus ako natiguang, karon pa ko na in love. Ay no, ang tiguang ma in love ang ginagbatan noon. Wa ko kasabot. Anya, unsa may akong gibuhat? Sige ko adto sa adoration, sige ko pangutanas Ginoo. Inigmatan ako, gahilak ko, nabasa akong unlan sa akong mga luha. Dito? Yang isultis Ginoo nako, may na lang na kay unlan ray nabasa. Ambot ngano na nga tawo. Pero pag human sa 3 months, mga around 3 months, kadto nga maong particular experience ba? Nawa ang akong emotional attachment niadtong maong babae. Nya kay suod man kay mi, magkita ra man gyapon, magsige na kog pamugos og ingon sa akong unahuna, narao, namaw man na siya gud. Ganahan man kay kada niya, in love man kay ka, usara jud isulti imo na ng anak. Ayaw nagpaanaki. Mo ra gyud na isulti imo ng anak. Ayaw na lang nagpaanaki. Ko sakto sad no. Nya diha nako hinay-hinay nakasabot. Nya abi nako mawa na to gisundan pagitog mga napo kabuok. Oh, lagi. Karon gani hapit na sad gani mo 11. Pero balik yun ko sa pulong sa Ginoo. Balik yun. Ang nakababag na sa nako karon, maingon na sad, hala, daghan na ra ba kayong ga-follow nimo sa social media? Din ajud ka katago-tago. E kana bitang mo anak kog mga hotel na ako'y misa or na ako'y adtoon dito. Daghan kay magpa-picture diha palas guard, magpa-picture na. Nako pastilano og mag-abot mig hotel nya picturean na day kudaan. Di nako kaikyas. Nakatistingan niya nako sa mga motel og nabasay nakailan ako dito. Kaya sa mga security guard, magsige na mag-ingon padir picture. Gituyo sa nis Ginoo para dili na sad ko magsige hunahuna tingali. Kaya ang iya laging pulong espiritu og kinabuhi. Yang gisultis Ginoo nako din ajud ka malipay basta imo nang buhaton. Naiusa sa nako kay igsuon nga pare, di lang ko musultis ngan, honest pod siya nako. Nin siya pila na maroy anak nimo. Ingon ko wala pa padre. Nin siya naa kay plano nako naaunta. Nin siya ako naa nakoy ako. Nakuha mo ba? Nin siya pero akong advice nimo og naa kay planong ayaw na lang idayon. Nako sa akong nahon na ba? Kansi ko nimo. Sa ako lang nahon na ba? Advice pa kanako kansi ko nimo. Ana, pero nisulti din siya with some tears flowing from his eyes. Siya bay sukad nga nahitabo to. Dugay naman tong nahitabo hangtod karon
hapit naman ko mo retire. Karon gani, retired na gyud. I am still tortured by my wrongdoing. Hibaw kong gipasaylo na tingali ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa obispo, gipasaylo ko sa mga tao, but ni as akong kasing-kasing ang sense of failure. I failed my commitment to God. Nga ikaw, iutong-utong na lana. Kay na ay nindot nga mahitabo human ni ana. O ako ginang napamatud-an mga igsoon nga purtig yung nindota human natog subay sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud kun ang pulong sa Ginoo makapatubod sa imong luha. Kanawang moingon ang Ginoo pasaylo alag kapituan kapito ang imong kaaway. So ayar ko na ninyo, ayaw gyud dumot, sige lang gyud smile lang sige pangaway nimo. Unsa may mahitabo? Ikaw malipayon, siya magulanon. Nya kung gusto nimong patyon nimong kaaway, higugmaag maayo, mamatay ra lagi na. Lagi? Testing eh. Patay lagi na. Kung di man na siya mamatay physically, patay ginang iyang pagkahambugiro. Magsigi na ginaghigugma nimo. Oh. Because love conquers all. Sige. Testingin ang imong tupad. Lingi ah. Ing nabista man gyud ron. Do you love me? Ing na kana. Sige, ing na ba? Di ka mo ingon. Yawan on ka. Muna din sa atong pista karon, atong gihimo ang expression of love. Daghan kay ta gipangbuhat dinhi, pulos gyud manifestation of love. Munang makita nato ang atong kalipay. Ang sikreto sa gugma anaa sa atong sa tubag nato sa Salmo. Unsaon nako pagbalos sa Ginoo tungod sa daghang mga kaayuhan nga gihimo kanako. Purting daghanang gihimong maayo sa Ginoo, kana pa lang imong naong nindot na kay na. Suway ragog supak ang pulong sa Ginoo, mubati din ang imong naong. Sugod las imong naong kanindot ana, pero suway dumot anang imong silingan, di ba imong naong purti nagyong batia. Sayang. Kanang imong kwarta, purti nang nindota, suway supak sa Ginoo. Kanang sugos Ginoo nga kun kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad, suway nagsupak. Di ba ang imong kwarta wa na ginay meaning. Din adjud ka malipay sa imong kwarta, magpunay kag kwenta adtong wa mabayre. Din aka makakwenta sa daghan kay niabot bisag wa nimo paningla. Oh. Akong mamas una, matay naman to at tumang 26 April 26 ang iyang death anniversary. Sus, pagka hapit na ko ma-ordain pagkapari 2000, wap ako mo resign sa land bank. Nagyaw-yaw gito akong mama tungod lang sa utang sa usas among mga kaliwat nga iyang gipautang. Ako ra batong kwarta nga 3,000. Naabutan ginakos mama hapit na mutungang gabi wa matog siging yaw-yaw. Animal, way batasan, putik yung bagaag no. Kinsa man na ma, siya, ay siko anak, nakadawat na magkwarta, wag yung kahinungdom sa iyang gihuam din eh. Nakupilam dito iyang huwam, isa, kanto man 3,000 nga iyang gihuaman, ako rin gatunol ato, imo ditong kwarta, isa, imo to, ako may gatunol ato. Naku nalimot naman ko ana ma, ngano sige pa man nimo hinumdom, rag sobra naman na tulo ka tuig. Isa kadaghan naman siya ni saad, nakadawat na magkwarta, mag-agi-agi lang din way agi-agi lang din. Nako ayaw na lang na ma. Kay ang Ginoo nag-ingon kung kamo magpahulam ay na mo paningil og bayad. Diha naman ko ato simbahan, active naman ko simbahas ko Guadalupe. Nako basin baya ma sa sige nimong paningil ana, maimpirno hinoon ka. Ingos mama, ha? Ako nga way sa, ako nga igot ako naningil, ako'y maimpirno. Kung maunay pamaagis Ginoo, biyaan ko ng impirno, biyaan ko.
Purting isugang mama, nihilom na lang sa ko. Hilom ko ako. Akong mama ba, musod gid ang impierno. Patay naman to, ambot hain ka doon. Sige, sa diyang hapit na ko maordinahi pagkapare, si mama ni sulti na ako. Ay naordin man ko June 22, 2004. Mga month of May, ingon ako, ma, next month na ko ordinahan. Ingon sa mama, sus, wala. Luha-luha yung mata mo. Ako karon ba, og musimba ko simbahan, daghan, kay muduol na ko, magsigig lamano. Manang, kanindot sa imong anak, ordinahan na gyud pagkapare. Kanindot gyud sa imong anak, manang. Ana, sus, ako na ko kaila ng uban, nga muduol na ko. Ingon ko, ma, kay bawo kag pilay gasto nako sa pagkapare. Wa man gitay kwarta, pulos man ni hinatag niya kay accountant man ko, ako ginanggilista tanan. Ingon ko, ma, niabot gyud mga 1.2 million. Mama, huy, kadako anak nako. Wa gid ta paningli ani ma. Nya ingon dis mama, sus ugwa pa kay ni tabang nimo nako mao lagi ma. Nako kadtos papa, sudguwa sa ospital for 6 years. Pulos gyud to donation nya pagka diha nako seminaryo, among youngest na operahan kasing-kasing og kidney, si mama naputlan diri kay nag gangrene. Ako sang maguwa nga paralyzed, sudguwa sa ospital, nako katong inyo mga gasto tanan ma, sobra sa to siyang mga 1.5 million. Pulos gyud to mga hinatag man. Ay, kamaay gyud Ginoo ingon des mama. Ah, kamaayo gyud Ginoo nako. Mao na ma, ay na lang gyud paningla ang 3,000. Nihilak si mama, oy, Ginoo in taon pasaylo ay in taon ko Ginoo. Amo toron sure nako. Langit to. Unsa man day maayong buhaton, kung ikaw karon masinupakon pa sa pulong sa Ginoo, gamita ang iyang awhag nato nga sigihag balik-balik panahon sa Kwaresma. Kung karon makadungog ka sa iyang tingog, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Nanindog ta katong mosunod sa Ginoo. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom sa iyang pangama. Ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo nining iyang kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa kapistahan, alang sa pagbag-o sa kasing-kasing. Mapuanguron nga Dios ug Amahan sa kaluoy, mibalik ako kanimo nga mahinulsulon, maingon sa anak nga mausikon. O Amahan ko, dili ako takos nga paganganlan nga anak mo, kay nakasala man ako sa atubangan sa langit ug sa atubangan mo. Pagkadako ug pagadaghan sa akong mga sala nga nabuhat. Nabuhi ako sa kalibutan nga wala magsunod sa imong mga pagtulunan, kundili sa kalibutanon nga kinabuhi diha sa paghigugma o pagpangandoy ko sa salapi, sa gahom ug sa kalawayan nga lawasnon. Apan ikaw, Diyos ko, kanunay nga nagalima kanako ug daw nagpakabutabungol ka lamang sa tanan kong mga sala. Gihugasan mo ang mga buling sa akong kasing-kasing, pinaagi sa imong way sukod nga kaluoy, nga gitiman-an sa tubig ug dugo nga miaga sa santos mo nga lawas, didto sa pagkamatay mo sa krus, alang sa akong kaluwasan. Dugmukon mo Ginoo ang akong kasing-kasing sa matuod nga paghinulsol, aron moagas sa mga mata ko ang mga luha nga sarang makahugas sa akong kalag sa tanang mga sala. Ug pinaagi sa panag-ingnan ug pangama sa imong santos nga alagad nga si San Vicente nga akong patron, mas makaila ug makaalagad unta ako kanimo
o matamis nga Jesus. Aron tapos niining kalibutanong panaw, makadangat ako diha sa imong himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Dunay usa ka babae nga nabuta sulod sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab ug gidala na gayud nila siya ngadto sa gilubngan sa santo. Ug wala pagani sila moabot didto sa lubong, naayo na siya ug nahiuli ang maayo niyang pananaw. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining misa. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, musunod sa Ginoo, sa tibuok nilang kasing-kasing, huna-huna ug kusog, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang mga pangulo sa gubot nga mga nasod, sa walay kakapoy maghago aron magmalinawon o maangayon ang ilang mga nasod, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga makaamgo kita nga ang Dios naghatag kanato sa labing dakong pagmatuod sa iyang gugma diha sa malungtarong presensya sa santos nga sakramento sa altar, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa mapadayunong mga balatian, makakaplag og tinuod nga kalinaw diha sa mapasaligong mga pulong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa itong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pag magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasinati sa walay katapusang kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan dungga kami. Kitang tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining misa.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sud-o nga ang mga gasa nga among gihalad karon niining pangili ni San Vicente Ferrer. Itugot usab nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo magsunod sa among ginahimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, Jose, among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Dini handomo nato nga atong mga minahal nga tuwa na sa laing kalibutan. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw ang handumon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panaginig suunay. Kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawag sa imong amahan, pamulong lamang, pamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Po kita o Ginoo, si San Vicente Ferrer wala moundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan ni gani niya ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo, liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kining itug-an sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa ta sa makadiyot niining tungura atong ihatag ang atong pasalamat labi na gyud ngadto sa Ginoo ug sa mahal nga birhen itong segunda patron nga mihatag nato nining kahigayunan sa pagsaulog nining misa gikan pa ni ading ating kapistahan gikan pa atong herikada 7 ka adlaw nga motorcade hangtod karon uban na sa atong mga activity magabi sa atong mga nights nga malampuson kayo hangtod karon. So atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo nga naghatag sa tanang maayong butang. Salamat mahal nga birhen. Unya ato sang pasalamatan ang mga instrumento sa Ginoo nga miduyog nako karon sa atong misa. Ning atong mga ang uban ani mga amahan namo sa bukasyon, ang uban sa dani mga anak dakos bukasyon. Ang uban wa na ko kaila pa ning uban.
Una, ang atong inyo sang kaila kay dinhi, team member sa Santo Rosario Parish, Reverend Father Leo Cabahog. Dira sa pangkili di ay. Nya, naanay sa Pope John Seminary. Ako sa ning anak-anak sa una sa seminaryo. Pero karon mas buutan pa man og mas ngilngig pa ni nako. Reverend Father Ian Phil Balangkig. Nya, naa sa Paknaan, Parochial Vicar, si Father Daboy Vega. Kauban ni sila ni Father Mike Hisoler ang nagmisa nato dinhi ni atong 2 nights ago nga enjoy sad kayo mo. Niya ato nang mga kauban dinhi si Father Allen Garcia. Niya kaninoon di gid mahitabong di mo kaila Monsignor Sindolfo Iriarte akong amahan sa San Vicente Ferrer. Niya si Reverend Father John Hadolco padong pa ni mag study leave, mahimo na niya ning mga haligi sa atong simbahan. Niya si Father Mars Galvan ang atong OED nga ato sang mahangyo kay dinhi, parochial vicar ni sa akong classmate sa Nasbuhisan, atong mga banggiitang mga pari, si Father Mar Balili, ani akaron din si Reverend Father Neil Cortez, yan parochial vicar. Nya ang atong kauban sa dinhi nga naa na ron sa San Roque Parish nagserbisyo sad si Father RJ Garcia. Salamat kay Padre. Ang ato sang usa dinhi sa nagsuporta nato, Father Willie Hinilaso. Nya ang kaila na sa ninyo nga nag-alagad sa ni sa una dinhi, seminarista pa man tingali to ni siya. Father Gestone del Castillo. Father, salamat. Kani mo na gini among mga amahan sa among bukasyon, mga modelo nato din his pag-alagad matinodanon. Reverend Father Dennis Montesilio. Salamat Padre sa paghatag namo diri grasya sa imong presensya. Og ang taga dinhi man ni sa ato tingali taga ato ba ni si Father taga ato lagi sariling ati ni tos tabla, Reverend Father Bonen Olivar. O ang hapit na mo pabaha sa inyong mga luha, ang mabiya din few days from now si Reverend Father Arnel Ponce, atong parochial vicar. Napabaywa tawag nanatanan. Salamat kayo. So di sa nato kalimtan ang pagpasalamat sa tanan nga mialagad nato karon dinhi sa atong misa og mga nobina. Ang atong LGU nga mga nag-alagad nato dinhi sukad pa atong pagsugod sa atong mga activities pada sa ilang litkom, sa atong mga kapulisan, ang ato sa mga barangay officials pada sa ilang mga barangay tanods, nya ang ato sa dinhing mga nag-alagad sa gawas, ang atong mga Parish Marshals Assistance Group or PMAG, ang atong mga Eucharistic Lay Ministers, ang atong mga sacristans nga nag-serve, ang atong mga IT, ang atong parish personnel nga hapit walay pahuway, sige gyud himo sa ilang mga assignments aron makapaandam sa atong mga lugar sa sulod ug sa gawas nining atong simbahan, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga chapel leaders, mga barangay officials nga atong mga kapitan sa San Vicente, sa atong Santa Cruz nga barangay, San Roque barangay San Roque, barangay Tabla o barangay Lataban, o sa ato karong mga special nga mga servants, ang atong lector si Sister Leslie Abeliana o si
Sister Raquel Onya Dayon, Sister Alice ang atong salmista o ang atong choir mao ang atong San Vicente Ferrer Parish Grand Choir. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Og special natong pasalamat ang nangulo sa ato karong formal offerings ang ni-offer sa atong bread and wine kuyog sa iyang mga kauban dinhi sa atong LGU mao ang atong talahoron nga Mayor Aljo Frasco kuyog sa iyang mga LGU Liloan. Salamat kay Mayor. Salamat sa inyong kuan. Salamat lang sa ko nila ni Kong Duk og ni DOT Secretary Cristina Frasco sa inyong kanunayng pagsuporta dinhi. So ako lang sa mong tagag-update sa ato mga slots, kasagaran ninyo dinhi kay bawo na unsa ning slots no. Mao ni ang atong gigamitan apaagi sa pag-raise og funds para sa atong mga projects. So sa atong duha ka projects karon natay kumbento nga gitugsog na nagtukod niya kanang na ang ato anang slot ang title kay San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Na maligya ta og 76,000 ka slots, tag 500 per slot. Mao nay makapahuman na atong kumbento. As of yesterday, nahalina na ta og 16,562 ka slots. So, pakpakan na to ang namalit niini. Gusto gani mong napamoy daghang daily abundant graces, naapay 59,438 ka slots nga available. Nya ang para sa nato gigamitan karon sa pista, ang title ani nga slot is God's Protection, Healing and Joy. Mao ni ang mga grasya gikan ni San Vicente Ferrer or GPHJ. Tag 100 rani per slot. Ang atong gibaligya 45,000. Ang halin nato as of yesterday niabot na og 35,355 slots. So, pakpak. Last day na lang karon. Last day na ron bas pagbaligya. O gusto mo mupalit sa last nga nahibilin, naapay 9,645 ka slots. O ganyan ning pakyahon, malangit din mo ditso. Naatay 10 slot challenge. Last day na lang sad karon. Pasabot mo palit kag 10 slots sa SBF DAG o 10 slots sa GPHJ. 6,000 ni ang kada slot, 10 slot challenge tungod kay 10th year anniversary maron nato sa pagkaparokya. So naa na sad tay 277 nga ni-appeal sa atong 10 slots challenge. So pakpakan nato sila. Salamat kayo. So tiwasan ni ninyong 9,000 ha. Ang motiwas ani di na mo agig purgatorio. Basta mamatay karong gabi. Bitaw mga igsoon, salamat yung kayo. Nya let us enjoy the fiesta. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang God's power. Divine power. Nya mahitabo ra ni kung sama ni San Vicente Ferrer ang pulong gyud sa Ginoo mao'y atong sundon og puy-an. Kaming tanan nga mga pari mo'y mohatag ninyo sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na nato ang misa uban ni San Vicente Ferrer atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit ang pagdaig sa Dios pinaagi ni San Vicente Ferrer, moingon tag Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Masipang pakpak sa atong patron.